taon ang mask isa-isa. Try lang mo suot. Baba again. Taon again. Okay, tapos atubang dire, sabay. Manay Kinita! Hi guys! I'm here in the vlogger house. So, nag-shoot po kami ngayon para sa TikTok. So, sumali po lahat. So, ito po yung behind the scene. Kasama ko po si Wang Ising. Ayan po, naka-tribal outfit sila. Si Boy Boy. Hi boy. Oh, napaka-boy. Si Juana. Ano anak Ken? Nakay anak mo ka? Dili, half-body na ko sa inyo. Pati si My Precious. So ngaron, tabangin niyo guys sa kanya. Concept pa jud mi. Actually, lisod siya pero salig lang. Hello mga ka... Tang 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 tang. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Camera. Lights, camera, action. Di ka girly mo tao dong maskara. Hait di kaayo no. Ato ba? Ka. Okay. 1, tubukan. Kirig-kirig ang pako. Mali ang pagkirig. Tanaw lang, straight lang tanaw. 1, 2, go. Emote. Isa-isa yung pako maring. Buntis ang butterfly. ang kuko na ginay pako. Buntis ang butterfly. Yung geographer namin. Okay, tawin mo na yun. Wait lang. Ngayon kasi, play lang siya. Go. I-emote-emote ang ano, Ed. Ang mask. Ipakita ang mask. Hindi na. Emote-emote sa sayo sa Jud. And wala pa. Pangita sa gwapong angle. Sayo pa, Ed. Sayo pa, Jud, Ed. Okay, ready. And ito ang mas. Ako nakalisod, tsaka. Tanggalan sa kusabo, sa batog taod. Ready, mo. Yan. Ay, napasabay ko eh. Doon na sila. And emote-emote sa'yo pa jud, Ed. Wala pa. Sige pa. Sige pa, Ed. Kiat pa, Ed. Gamay pa, Jud. Last na lang. Japan ba? Pak. Sige pa, anak. Sige pa. Wala pa lagi ka ano. Nasundin mo? Nasundin mo? I love you. I love my job. And pose. Yan. Ano pagkagunit yan? Isbog diri, Mats. Isbog diri. Mas awatong ano, mas kinatabunan ng ano, katong suga. Nato.
Okay, ready, sing? Okay, emote! Yan. Emote, pak. Kami lagi tanan lagi na mas pag imo. Ana pa, wala pa man. Dili na mas ba ako. Mas ba kini mas ba. Ay, nagmask siya? Dapat nagmask ka. Nalagi signal. Kuha. Nagmas di ko pag umot na po. Mga tao. Lalo na mga dragon fruit. Nalagi dragonfly diya, sing. Mas, di wala na tarang mo mask. No, mo gayo. Dili na mata. Ako amang gud ng pula, no? Mo ba din eh? Oh. Brown akin. Brown mo. Ay, ko magkuha na daan. Okay, ready? Brown. Sige, ready? Bakit makamanay? Tanggalan. Pero naman, alipit. Boy, Ipakita yung buhok, ibutang sa likod. Hindi siyang tanggal. Hindi siyang tanggal. Hindi na kay. Okay, ready? Nang ka sa tating, no? Nangkiki, ano siya, oh. O, sige na, oh. Okay, ready, sing ah. One, emote. Emotion. Kaya ginaatangan ako ang lights. Sobrang naka-emote ba yun? Yeah. Ayan. Ay, ganan ko. Ay, bukad lang dyan, sing. Bukad. Ayun ko, pag mais na lang ang suka. Emote, sing. Imong ulo, sing. Ay, laghangad na lang. Emote lang. Ayan. Si bukad. Emote lang dyan ang pako. Ana. Sige, sing. Emote lang dyan, sing. Sige pa, sing. Ana. Muna na manay, minute mo ba yan? Putlon man ni Maring. Nangita lang ko mga gwapo nga shots. Emote sa. 1, 2, 3, go. Emote. Ano yung bulag mo nila, Dre? Emote, Ed. Emote. Emote, Ed. Emote. Oh, pari nang Tanaw sa camera, Ed. mask dito, kita ayo eh. Tapos, emote ang mask. I-emphasize ang mask. Pak. And taon. Sabi ang suwang. And emote. Pina-butterfly. Emote! Na, pak. Kana. Very good. Nice one. Very good. Yes. Kana. Ang galing. Okay. Pakakuha ka dyan. Wala na sa tapaw. Ana. Tapos, pag ana na mo, go! Wala na klaro si Boy. Usap. Boy, layo kay Kaboy. Layo ka, boy. And stop! Perfect! Okay. 1, 2, bukad. Kirig-kirig ang pako. Mali ang pagkirig. Ginaka-play na ako daan. Oh, sige, go. Gigigat ka man padung sa mua. Musulod ko. Diyan lang sa ka. Emote sa mo. 1, 2, 3, go. Ayun pa ako mga pila. Okay na? Okay. There you have it, guys! Natapos na rin namin ang aming project para sa Kadayawan TikTok edition. So, hope you like at saka i-share nyo po ang aming mga TikTok videos. There you have it, guys! Natapos na rin ang aming entry para sa aming TikTok sa Kadayawan. At syempre yan po ang mga behind the shoot. So,
Sila po ang sinutan ko, sila po ang pinocus ko tayo. Sila naman po ang mag-cash sa costume. Yes. So there you have it guys.